kung atong naobserbahan, ang kinaiyahan, nature, adunay iyahang kaugalingon nga paagi, aron nga mamahimo siya nga lig-on. Lig-on. It has its own way in a manner na it becomes kana bitang inguntag formidable against kanang forces nga maoy posibleng hinungdan sa iyahang pagkapukan o failure. So, sa sinugdanan pa lang, kung atong mabantayan, naagyoy kaugalingon nga style ang nature, nga mamahimong lig-on siya. Ang example nga ako argyong mahuna-hunaan ani kining mga iro, no? Mga iro. Kabantay mo anang mga iro sa itoy pana. Sige na sila layog-layog sa ilahang mga kauban nga mga itoy. O usahay, ilang kauban nga ilang kalayog, murag away gyud na sila, pinaakay gyud ang ilaha mismo nga inahan. Nya kita kay tan-aw nato murag tinuuray naman gyud nga pinaakay. Atong badlungon, no? Badlungon nato. Pero tan-aw gyud nato di gyud naingon nga kana seryoso gyud nga away. Pero lagi murag usahay tinuuray naman. Usyagit na ng uban nga itoy. Pero di ay ako ang nabasahan, dili day dapat nato na sila badlungon. Nganuman, tungod kabahin day na sa ilahang inguntag training, quote-unquote, training. Kay, well, sayod man sila, or by instinct, nga ang ilahang survival, ngadto-ngadto, nagdepende ra gyud sa ilahang pagka-alpha. No? Alpha male, alpha female. Mao nga, in a way, bisan pa og gamay pa sila, sa itoy pa. Hala, mas maayo nga sigiglayog. Kunya, makita na dayon ang iyahang kakusgan. No? Kakusgan sa ginagmay nga layog-layog nila. Mo nang part lang ana, murag training na siya. Training. Bisan gani gyud sa ato apong experience kita mga kasinatian nato, no? Dako pug tabang sa pananglitan sa bata pa, kita ko anang mga bata pa ipakuan na dayon kanang ipatuon og kanang karate. Ati ang bata na taekwondo. Sahay lagi no, kita ka luya pagsugod pa lang gisipa na ang bata, hilak na dayong bata. No? Pero kita nato nga kung magsugod ang sa bata pa lang ang maong training kunya makuha ang discipline mamahimo gyud siya dako gyud kayo nga posibilidad nga mamahimo siyang ingon taog kanang pusgan andam ang iyang lawas sa mga ingon taog future nga mga kining nung tag-testing sa iyahang lawas. Nindot na siya nga tan-aw nato sa kinaiyahan. Mga igsuon, ako ning gihimo nga ato ang introduction sa ato ang pagpamalandong karong ang buntaga. Tungod kay kung atong tan-awon ang unang pagbasa, samtang naminaw ko, makatawa ko ba no? Katawa ko sa istorya. Matod pa, si Jacob mibiya sa iyahang lugar. Giunan niya dala dito sa pikas bahin sa kining Habok River ang iyahang duha ka asawa ug napulog usa ka anak. And then once nga na-secure na sila dito sa Tabok, mibalik siya by himself, alone. Matod pa sa akong gibasa gyud ang mga komentary ni ining bahina sa basahon sa Genesis. Matod pa, mauning usa sa mga bahin sa basahon sa Genesis nga daghan gyud kaayo og mga interpretation. Tawag nga different readings. Ano man, misteryoso manggod kayo, misteryoso kayo. Sa dihang nag-inusara siya, dunay tawo
nga nakigsambunot kaniya. Wrestling. No? Wrestling. Imagine kag nag-wrestling sila, sugod o gabi, hantod og buntag. Grabe yun nga wrestling. Matod pa sa mga interpretation, sa ilahang pagpamalandong, it can denote two things. One, intimacy. By the way, una tamukuan, kinsa man tong tao nga iyahang kasambunot. No? Misteryoso gani kayo. Una, tanaw na to nga nag-inusara na lang si Jacob. Nga nung naamay kalit nga naay tawo nga kanang nakigsambunot niya. Kinsa maning tawhana. Well, sa pag-inusara ni Jacob, it is a gesture or a situation nga naghatag kang Jacob og higayon sa panahon sa pag-ampo. Para lang niya og sa Ginoo. Ug tuod man, kay nag-ampo siya, naa ang Ginoo. Naa ang Ginoo. Ug nakigsambunot kaniya. Nakig-wrestling. Wrestling. So, two things, two possible meaning sa ilahang wrestling. Una, ang iyahang kasuod sa Ginoo, that intimacy with God. No? Mao man gyud ang wrestling. It is a physical contact yun, no? Ala, sambunot yun sila. Pero, ikaduha, pwede po struggle. Ipakita ang iyahang pakigbisob tungod sa iyahang gidala nga suliran. Kay nga no di ay, nasayod ta nga before paning bahina sa atong unang pagbasa karon, nasayran man ni Jacob nga sa umaabot nga mga adlaw, mobisita kaniya ang iyang igsuon nga lalaki nga si Esau. Nasayod man ta nga murag dako siya og kanang say natawag nato ana kanabitang I forgot the Cebuano word. Para ba og kanang doon na siya problema kang Esau, no? Kay numdum ta nga iyahang gikuha ang birthright ni Esau isip magulang nga anak nga lalaki ni Isaac. Naunta to, si Esau man ang tagaan sa panalangin sa ilang amahan nga si Isaac. Pero lagi, ang gibuhat sa inahan nga si Rebecca, iyahang giilad si Isaac, kay di na lagi taon kakita kayo, kay tiguang na kayo. Oh, nya iyang gisininaan si Jacob o kining tag jacket nga hairy. Ug didto sa dihang gipakaon ni Jacob ang iyang amahan nga si Isaac. Nagtuo pod si Isaac nga si Esau to. Ug human og kaon, iyahang gihatag ang panalangin ngadto kang Jacob. Nga unta angay man to kang Esau. Tungod ni ana karon kay nasayran ni Jacob nga moabotay si Esau, mobisita kaniya, nahadlok siya. Ay guilty man siya sa iyahang sala, sa pag-ilad sa iyahang magulang. Mauna nga hadlok siya. In fear, iyan ang gidala diha sa pag-ampo. Ang pag-ampo niya, the way it is described, there is atong unang pagbasa, it's a kind of wrestling. Wrestling. Siguro lagi tungod sa iyahang anxiety, no? Nalisang siya pag-ayo, napuno siya sa kahadlok nga posibleng patyon siya ni Esau ug tungod niini midangop siya sa Ginoo diha sa pag-ampo. And there was that wrestling. Siguro niabot ang istorya manggod dabi no nga ingon ang tawo nga buy-in ako kay buntag na. Wa man gyud niya buy hangtod nga di siya tagaan og panalangin. Gisumbag siya diri sa dapi-dapi. Mo na nga after ato naglimping na si Jacob. And Jacob ginganlan na siya karon nga Israel. Bag-o na ang iyang pangalan tungod kay nakigsambunot siya sa tawo og sa Ginoo ug nagmadaugon. Mao na ang kahulugan sa pangalan nga Israel. Nga igsuon,
ang nindot nga meaning nga atong makuha niini nga si Jacob ug ang Ginoo nakigsambunot in prayer. Sa unsang hinungdan? For what purpose? Aron nga si Jacob maandam sa iyahang lisod nga papel. No? Isip amahan sa daghan nga mga tribo sa Israel. Lisod man ang pagkinabuhi nila. Kani bag-o na pod nga lugar ang ilang adtuan. Ug kini alang kang Jacob nga puno usab sa kahadlok batok sa iyahang igsuon, nagkinahanglan jud kayo siya sa hinabang sa Ginoo. And then to fortify Jacob aron nga mamahimong lig-on si Jacob, ang Ginoo nakigsambunot kaniya. A wrestling. Mura bag training on the part of Jacob aron nga mamahimo siyang ligdong nga leader sa nasod nga Israel na mao mismo ang iyahang pangalan. O mga igsuon, atong tan-awon sa atong mga kasinatian, kabantay ta nga kining atong mga major nga mga kalisod sa kinabuhi, no? Isn't this a way nga ang Ginoo nakig-wrestling kanato? Atong tan-awon, usahay abinato og di na ta makalingkawas ning atong mga problema. May major dako kaayo nga problema. But this is the way that God wrestles with us and we become victorious. Nakapalig-on day sa ato ang personalidad ang mao mga problema such that we realize nga it has refined our character, no? Nahimo tang mas maisugon, mas nahimo tang adunay kumpiyansa nga mopuyo sa atong kinabuhi matag adlaw tungod lagi kay sa ginagmay nato nga exercise sa maong wrestling with God. Nahimo tang mas lig-on. O mga igsuon nindot kayo nga atong tan-awon pag-usab ang ato ang mga kasinatian sa panahon nga nakig-wrestling ta sa atong suliran. Kining mga butanga, kining mga kasinatian, maoy ato ang sama kang Jacob, pakigsambunot, batok sa Ginoo, to win God to our side. Amen.